Ang Ginoo manaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, o Ginoo. Namalik ang mga apostoles og nakikita sila kang Hesus og sa ilang og ilang gisugilon kaniya ang tanan nilang nahimo og natudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga nagpuli-puli pagpangabot ug pagpanglakaw. Tungod niini si Hesus ug ang iyang mga tinun-an wala nay higayon bisan gani sa pagpangaon. Busa miingon si Hesus sa iyang mga tinun-an, mangadto kita sa dapit nga awaaw aron makapahulay kamog jutay. Busa nanakay sila sa usa ka sakayan ug nangadto sa usa ka dapit nga awaaw. Apan daghang mga tawo ang nakakita sa ilang pagbiya ug nailhan sila dayon. Busa ang mga tawo sa tanang lungsod miadto nga nagdagan ug nahiuna pagani pag-abot sa dapit nga giadtuan ni Hesus ug sa iyang mga tinun-an. Sa pagkawas ni Hesus sa sakayan, nakita niya kining dakong panon sa katawhan ug naluoy siya pag-ayo kanila, kay sama man sila sa mga karnero nga walay magbalantay. Ug gitudloan niya sila og daghang mga butang. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kining kaluoy sa Ginoo makita gid nato diha ni Hesus. Muna sa atong unang pagbasa gisgutan gyud nga aron ta mabalik sa pagkaputli ug pagkahiusa sa Ginoo, ang atong maayong magbalantay nagpakamatay gyud para nato. Muna ang giawhag sadta nga makighiusa kanunay ni Kristo ug maghiusa sadta sa usag-usa pinaagi ni Kristo. Ining atong pag-vigil mao ni ang atong pagpakighiusa ngadto ni Hesus ug ni Maria, tungod kay nasayod ta nga si Hesus ug si Maria nagkahiusa ug nakighiusa nato. Sige ko no, lingi ako no na imong tupad. Ing na gusto kang makighiusa nako. Sige na, lingi aba. Ang wa mo lingi, wa nay planong makighiusa. Mauna sila ang mga saman karnirong nasaag. Na bang mga nawala. Matud pa ni Kristo naa man ginawala nga mga karnero. Na wa mulingi. So karon taod-taod basin pag makaamgo na na sila, no, mulingi na na sila. Pero mura mag ang wa mulingi, ang way mga tuog tingali. Di na kalingi kay wa na, hupas na. Awa oy, mao noy kusog ang nilingi, no? Ang katong mga way tuog, wa gyud do kaa. Murag nakasuyop, no? Nakasuyop sa aso sa Espiritu Santo. Oh, nindota na. Ug mao nay kuwang nato karon ang kahiusa. Kana bang ang tanang tao gipakamatya ni Kristo, gihigugma ni Kristo, kita sa duntang tanan di unta ta mag kana bang indigay, magkuntisay, mag-away labi na gyud. Kumusta man sa inyong panimalay, way nag-away diha? Wa? Manaong ra ba ninyo, murag may pagkapalaaway. Masig sige lang ta dirig bijil-bijil, sige tag brunda-brunda, pero sus, perti di ang away di ay, no? Wa, di tingganay. Mao na peligro. Pakauwaw lang tas ato niyang pagtuo. Muna ang gusto gyud ni Maria, pahinumduman ta, di gyud makig-away. Si Maria, wa masuko sa nagpatay siyang anak, ni padayon siya higugma kanila. Nganuman kay sayod man si Maria nga ang gihisgutan sa unang pagbasa tinuod gyud. Ug unsa man ang gihisgutan, usbon nako nga si Kristo magpakamatay sa iyang mga karnero, alang sa iyang mga karnero. Mao na ang pagpakamatay niya sa dinhi sa atong parokya. Ang giisip nako nga pagpakamatay mao ang pagpalit og slot. Kana bitang wa na kay kwarta niya, mo palit lang gyapon ka, kana hapit na ka ana mamatay. Wa na kay kapalit bugas, pero tinud-anay gini ha, pero malipayon kay ka. Mao na siya ang bugti sa kamatayon nga para sa Ginoo. Pero magpakamatay ra ka tungod sa imong pagtigom og bahandi para nimo, hapit na nimo gipatay-patay imong lawas, wa na kay hapit pahuway para nimo, luoy kay kastanan, matiguang na lang ka, stressful lang yapon kay imong kinabuhi. Ang uban gani, di mo agig kabatanon, mudritsog katiguang ang naong. Pero naa ta dinhi sige palit og slot, tiwasono na lang, malipayon lang gyapon, murag batanon. Oh, maglisod og lakaw pero smiling. Oh, di ba? Na magiuban din mo ani ga wheelchair. Mag wheelchair ba? Unya ana akong giagak-agak diri nako, sige sige, taga-asa man ka, taga Davao pa dir. Napay uban taga Cagayan, ay uban taga didto sa Manila. Na mag wheelchair usay, mag kanang sungkod-sungkod ba. Nya ina ko sige gi picture ta diri. Mo sikreto pag yung hunghong asa man ta palit og slot pa dir nako. Mura pa sa tagkumuton atong niani ba kanang hasta no galisod og lakaw. Ako lang gining mention nun kagahapon eh dalikyat man kog adto sa amo sa bukid kay na ako'y gitan-aw dito nga amo man kong gipa-repair ang kapilya ba niya. Akong gidali og tan-aw kay naay wa mi magka-agree sa nag-repair kay na piktuhan biya tos audit niya amo na lang sang gipadako-dako agamay. Ang akong iyaan si Nini Dulce nga ati wasono na sagod kayo manghod ni mama. 85 ang tingin na iyang edad. Mao ginay akong katikista. Katikista gina nako. Mao ginay among katikista dito sa bukid mga way back 1970s. Hangtod gyud siya nga niabot na laghapit na mo 80 edad. Sige lang gyapon nagtudlo sa mga bata, hastas mga anak sa ako mga igagaw, mga mura nag-apo na mo, motudlo lang gyapon na siya didto. Hangtod gyud nga nagbawog ng lawas, di nahapit ka lakaw. Wa na say buhok. Luoy kay tanan, wa na ngipon. Pero sige lang gyapon siya paminaw anang misa karon. Ako sa una, ako yan tudluan karon sige na siya paminaw sa akong misa. Palitan ginamo dito unsa nga na smart TV dito kay para makapaminaw. Di na siya kasimba. Adtong ni aging mga duha ka semana, tulo ka semana ba to milabay, tungas ko. Hinay-hinay din siya kuot sa iyang bulsa. Ipalit ni nako slot, padre. Nako, ha? Palit kag slot? Siya, kadawat man ko sa akong senior. Palit. Sinaga, pila na yung badawat senior, palitan niya ang slot. Ako lang sang gidawat, salamat ha. O pagtungas na ko gahapon, ingon siya, dako-dako pa man ang inyo dihang project, no? Palit na sa kog slot. Nako, urot ning imong senior, siya di na na, hinatag na na sa akong mga kinugos. Hinatag ko no, iya sang gihatag diri nako kani langit kining iyaana. Eh kamo kuno be hinana, wa na mo'y buhok, wa na mo'y ngipon, di na mo kalakaw, palit pa mog slot. Ha? Na gani mga tarong kay mo lakaw, perti pang pakulor-kulor sa buhok, di gyud palit slot. Pero nasa na uban mamawi eh. Pader nagpa-color biya mis buhok nako. Oh, okay ra man na siya. Hadlok mi pa picture nimo, imo niya ming kasaba nako. Di jud ko mga saba ng pa-color sa buhok. And siya nipalit naman sa big slot nako. Kana bisag usban pa nag-color. Himuon naman lang noong alibay ang slot no. Pero okay kay na eh. Pasabot. Pasabot naagid ang atong gugmas Ginoo. Bisan pa man usahay may pagkamasalaypon ta, kay ang gihigugma sa Ginoo mao man gyud ang mga makasasala. Mo nang duna na gani tay sala, mas mudako ang gugma sa Ginoo. Di ba? Mao na nga kanindot kung magkahiusa gid ta. Gahapon na ini tambag na to ako aton treasurer, ingon din siya kani action man kog ingon gahapon, dako naman kay ning atong halin pero dako pa man kay igbaligya, ato na lang tingali ning pagamyan, sugod na lang tag ihap sa wapa nato mabaligya. Nakahuna-huna sa kuno siya sa nindot bitaw pa kapuya sa sig record anang dako na kay hurot na day gasto kay ato man tong gipanggasto sa atong mga kuan. Atong halin kay niabot na mag mga 18,981 slots as of yesterday. Atong pakpakan bi namalit. Okay. Salamat kayo eh. Napay 36,019 slots. Nya mo ni ang resulta sa atong panaghiusa nga dako na kay tag halin. Pero dako pa sa taggastuhanan. So ato ni siyang pagamyan lang tingin para musugod tag ihap uno, okay ra ninyo. So kaning wa mahalin 36,000 man eh, nya naa man tay budget nga mga 35, equivalent sa 35,000 slots kining atong kumbinto. Mao man ay among gitan-aw-tan-aw nga conservative na pag-budget nya, di pa may 36, napatay bayron nun nga mga yuta kanang atong right of way, kana ato man ang gipamalit ng ginagmay ang yuta kilid kilid aron mahimo ng 5 diha ang atong right of way diha ba na atong entrance, himuon natong 5 kay 5 maning gadagan diri nga mga daan aron ma-equal ngadto 3 ra man na sa una ang na-donate diha sa atong donors. Na karon atay bayron nun diha nga dulduol sad og mga 2 million, ato na lang na siyang ipuno. Okay ra ninyo? Mahimo na ni siyang 37 nya kay naa may kanang ato diyang kandilaan kanang kilid ba, ato lang sa nang budgetan diha tingalig mga 1 million. So musugod ta og ingnon ta lang gikan karon musugod tag ihap 38,000 ka slots gikan karon. Ana, okay ra na ninyo? Nya mo na itong ipon hangtod ta mahurot. Nya ang target, ang kuan ana, ang covered ana mao ang kumbinto, ang diha sa atong additional nga lot para sa right of way na to nga na-expand, o pagtiwas anang ato dihang mga structures diha sa kilid sa atong grotto, ang kandil ansa na dagkutanan og ang atong gamay nga souvenir shop. Isumpay atong atong kanang CR, kana ato rong bag-ong CR, gubo na natong old CR nya ato na diyang himuan og dagkutanan nga formal nga dagkutanan og ang atong souvenir shop. Anha na adto na ngadto maninda ang gustong maninda nya, kana mugasto man ta ana nya. Sirad-on ni nato dinhing kanang agianan karon diha nya, kani dinhing cross nga atong sentro ibalhin nato didto dapita aron hawa na ni dinhi nya. Atong drainage usbo na nato padako-dakuan, kuan na na plano na na with barangay nya. Kanang atong grounds i-label na na padong dinhi aron mura na na diha kuan anang murag dulhugon, patag na na diha tanan. Ganahan mo na? Siyunan lang muna. Asto. So, amo na ato nang swayan og 30 mo na mo cover sa atong kaning 38,000 ka slots nga girenew nato nga DOPS. Unya ato na siyang paningkamutan gikan karon hangtod sa mga siguro mga 4 months or 5 months, swaya na tog hurot nig palit kay igo-igo sad nga Hurot-hurot na sa ning atong manhuma na sa mubarog na ba, mubarog na tingali ang dako-dako nga portion sa atong structural design. Wa pay architectural. Mao na ato paningkamutan, ha. So gikan karon, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, mga July siguro nya, ika-August mao naman ay akong ika fourth year. So ang inyong ihatag nako nga premyo ini ka fourth year nako diri, on or before hurot na ng 38,000 ka slots. Oh, nindot ana, fourth year nako sa pagka pag pag sana pag ka-parish priest diri. Dali ra, no? Kakanta man tag "Parang Kailan Lang". Oh, wa pagod mga matay ang ato dining tigkuan kanang tiglid bas rosaryo kada kadlawon ba. Gatuo jud ko kuan ay dali ra na silang mawa, pero still lang ligo na nagana man og kabata hinoon. Kay ingon ko, dali ra gid eh kaayo ang grasya gis Ginoo ba, no? Awas-awas gyud ba. Ona, salamat kaayo. Sugod na taron dopes nato, new counting, start from zero nya, 38,000 ang atong i-achieve. Starting tomorrow ato niyang i-report gikan karon nya ugma hangtod na na sa tuloy-tuloy ang atong kinabuhi. Murag gaduwa-duwa ta niining atong gibuhat ug atong tan-awon, murag kita gaduwa-duwa, pero ang Ginoo naghatag og dili duwa-duwa nga resulta sa atong paghigugmaay ug panaghiusa. Muna sa ato bitang tubag sa Salmo, unsa to'y atong tubag? "Magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako." Na bitang di ta ka feel og kanang we are not in the state of wanting ba. Nang grabe gid ang Ginoo basta maghiusa lang ta, maghigugmaay lang ta. So kining atong mga namalit og slots throughout the world, mura ra sa na sila gaduwa-duwa, ginagmay, palit, palit atong gitigom, atong gipahiluna para sa mga proyekto sa simbahan. Amazing kaayo ang nahitabo. Muna kagabi hangtod karon, kamong mga nagvigil, usa mo sa nindot kaayo tan-awon nga nagsakripisyo dili para sa kaugalingon kung dili para sa tibuok katawhan, dili lang sa mga Katoliko kung dili the whole of humanity, because kining whole humanity mao ni ang gisakripisyuhan ni Jesus ug ni Maria. Kita sad nga ming ambit sa gamay nga porsyon sa maong sakripisyo pinaagis pag biya sa atong pagpahuway usa ka gabii nga dili nato katulgan og tarong para makaampo ta together sa kalibutan. Gikalipay ni kasing-kasing ni Jesus ug ni Maria ug siguro gyud kung bugtian pod ni niya sa ilang grasya nga di nato na ma-imagine dinhi ug human dinhi. So inaton ta ato ning padayonon ug madasig ta sa paghimo sa atong mga pagpakita sa gugma. Diri sa atong ebanghelyo, si Jesus milikay sa mga tao tungod sa iyang gugma sa iyang mga apostoles nga hapit wa na higayon pagpahuway o pagpangaon, pero pagkakita niya sa mga tao nga ni sakripisyo dagan para lang gyud musugat niya, gipapahuway niya ang iyang mga tinun-an. Pero si Jesus wa gyud mo pahuway sa pagsigig hatag sa iyang mga pagtulunan o pag-atiman. Ingon ana ang atong Ginoo para sa mga taong nanginahanglan, unsa nakaha sa mga tao nga mikuyog niya sama kanato karon ug sama usab sa namalit nato dinhig mga slots para sa project, di kita niya pasagdan. Sige, lingia na imong tupad kay murag natog na da. Lingia, ingna, "Congratulations, congratulations kay kuyog mo ni Jesus og ni Maria." Ah, nindota. Sige na, manindog na ta.